Lison ko ni tawhana. Wa bitaw ni kailan ako. Karon ka. Asan marataw ron siya? Di gayas, kumigo eh. Gaya eh. Ay, glihok. Tulis ni. Por po kwarta, silpor ba na ah? Ambi na yung cellphone. Naam ka na ilod. Krao, por ba na ilod? Tagay ko kwarta. Kaya ko ipalod. Ang sa may mayong ilod ni. Easy surf, go surf. Clear po kwarta, boss? Ay, pamakak. Kibaw kong nakay kwarta. Wala lagi ko kwarta, boss? Naalagi kay kwarta. Wala lagi ko kwarta, boss? Naalagi kay kwarta. Nganyong kibaw man ka? Siyempre, silingan ko ta. Uy, na may sinsiyo? Huy, ayaw yung labdi. Kaginsa din eh. Wa kita na. Safari na. Karang Brad, ako'y patanan mo Brad. Unsa man? Unsang hayo pa ang permi masaag? Kabayo? Dili! Ering? Dili! Unsa man di ay? Bao ba? Bao. Common sense, good? Nganyong bao man? Maong ang bao, permi masaag. Kay wa ka tortol. Naglagot ko sa kong uya, Brad. Ngano man, bird? Tignan ko nga. Gamay ko, oh. Siyempre. Pinoy, good. Grabe hagod. Lagi? Kaya kung nisugot pa to. Halo-halo, yun. Ming, unsa may kasulti mga tagbalay nga salbahis? Ming, dito sa bukid, musta? Ano man na imong lawas, Ming? Idaot man ka. Brad, nakoy patana, Brad. Unsa man? Unsay kalahian sa kandila sa Nobyembre o kandila sa February? Okay ba? Unsa man di? Ang kandila sa Nobyembre, Brad. Nagkutan. Kunya, pabarugon. Unya si February di? Ang kandila sa February, Brad. Idulit. Iugbok. Uy, kung saan yung magiblihan? Holy water ni. Uy, imo lagi nang gipanghunaw. Makasasala ang guni kang mutagot. Ay, mao ba? Ay, tagai ko. Imo lagi nagiligog mo. Ay, da. Makasasala sa ni Baba.